nga pag-alagad nga kanang ang Ginoo ang sentro. Tungod kay dili ang atong pagkamaayo, dili ang atong bahandi bisan pag atong ihatag ang tibok natong bahandi ngadto sa mga tao, kung ang atong kinabuhi wala diha sa Ginoo, useless ra gyapon na. Nang wala giingon nga mag-unsa man ang mga butang nining kalibutan na bisan pag maangko nato ang mga butang nining kalibutan na kung ang atong kalag wala diha sa Ginoo, so useless ra gyapon ang tanan. Tungod kay ang Ginoo wala man nangandoy sa mga butang nining kalibutan na. Wala nangandoy si Lord og balay, wala siya nangandoy sa imong sakyanan, wala siya nangandoy sa imong mga properties. Ang iyang gipangandoy ikaw mismo. Inay mo katapat, ikaw mismo. Ikaw mismo ang gipangandoy sa Ginoo. Kanang mga butang, kanang mga balay, sakyanan, mga properties, si Lord mo'y naghatag na blessing na. Wa na gikinahanglan sa Ginoo, kita ang nagkinahanglan ana. Pero ang atong kaugalingon kana mo'y gipangandoy ni Lord nga atong itugyan ngadto sa iyaha. Ug mao nay gusto ni Lord para sa atwa.